in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Mayor sa Lopez Haina, Misamis Occidental nga naigo sa pagpamusil atol sa Christmas party sa Team Asenso. May panaw na! Pamilyang magwad og silingan sa ilang working student nagbangutan sa brutal nga kamatayon sa mag-igsuon sa Blanco, Tabato. Duha ka balay sa usa ka subdivision sa Lanang, Davao City nasunog o presyo sa produktong petrolyo dunay pag-ubos ug mga adlaw. Sa detalye sa ato mga balita, mipanaw na kaganiha si Lopez Haina Mayor Michael Gutierrez kinsa nakaangkon og samad pinusilan dihang gi-snipe atol sa Christmas fellowship party sa ilang partido nga Team Asenso Tangub City, Misamis Occidental ni adtong Disyembre 22, 2021. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sa Facebook post ni Lopez Haina Municipal Councilor Andrea Pinky Gutierrez pasado launa karong hapon, gipahibalo niini nga mipanaw na ang iyang amahang si kanhi Lopez Haina Mayor Michael Gutierrez. Gipasalamatan sa konsehal ang tanang nagpaambit kanila og mensahe, pag-ampo ug suporta sa ilang kasubo. Wala na nahisgutan sa post sa konsehal kung unsang orasa karong adlaw mipanaw ang iyang amahan. Niadtong Disyembre 22, gidala sa ospital si Mayor Gutierrez human siya maigo sa sniper bullet sa ulo ato sa ilang unang Christmas Fellowship Dinner sa Team Asenso dito sa Tangub City sa Misamis Occidental. Hangtod karon, wala pa'y mahatag nga update ang Special Investigation Task Group sa kaso. Meron sa pamilya na sinusunod. Unfortunately, wala pa siyang update until now. The dragnet operation is still ongoing. From time to time, I'm always in contact with especially the COP of Tangub kasi siya talaga yung inatasan ng regional director, although there's a special investigation task group. Kasi sila yung andun sa area. Gibalhin si Mayor Gutierrez sa usa ka ospital sa Metro Manila sakay sa air ambulance niadtong Disyembre 24 sa hapon sa pamasin nga maluwas siya sa kritikal nga kahimtang. Si Mayor Gutierrez, kandidato pagka vice-gobernador sa Misamis Occidental, ubos sa Team Asenso, nga ubos sa National Party nga PDP laban. Gitakdang magpahigayon og press conference ang Team Asenso kabahin niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nagbangutan ang mga pamilya nga kanhim mikop-kop sa pamilya ni Christine sa iyang gihimo sa duha ka anak sa pamilya Magwad niadtong Disyembre 10, 2021 dito sa Purok San Isidro, lungsod sa Mlang, North Cotabato. Gibisita sa Newsline ang mga barangay sa North Cotabato kung diin namuyo ang pamilya ni Christine ug among nahibaluan nga naabot na lang ang ilang pamilya sa lugar ni atong tuig 2004. Ani ang special report. Dili lang ang magtiayong magwad ang nagbangutan sa brutal nga kamatayon sa ilang mga anak nga si Crisel Gwen o Crisbel Luis sa pagpanaw niini. Nasakitan usab ang mga tao nga nahimong instrumento sa pagpuyo sa pamilya ni Christine didto sa bukid sa North Cotabato. Tulo ka mga silingan sa pamilya ni Christine ang nagbutyag kanamo nga 7 sila ka man nagsuon ug base sa iyang birth certificate, 5 nga nahimugso si Christine sa iyang inahan ug si Christine ang paboritong anak sa iyang amahan. Dunay usa ka lalaki nga misaysay kanamo nga niadtong 2013 nawala si Christine sa Cotabato City
ug naabot kini sa Osami City ug ilang nakuha si Christine sa kamot mismo ni kanhi Mayor Aldo Paruhino. Gawas sulod sa DSWD ang mga igsuon ni Christine ug si Christine tungod kay ang ilang amahan walay trabaho ug sagad kanila ibilin lang sa mga silingan. Sa 7 ka managsuon, si Christine ang pinalabi ug pirmi kining kuhaon sa iyang amahan sa poder sa DSWD. Base sa testimonya sa ilang mga nahimong silingan, naabot ang ginikanan ni Christine ug ang upat niini ka mga anak alasay sa buntag didto sa ilang lugar ug bit-bit nila ang duha ka gagmayng sako nga sinina ug miduol sa usa ka pamilya ug nagpaila nga paryente. Natawo si Christine sa usa ka barangay niadtong Enero 15, 2005 kung atong ibase sa dokumento nga gitunol kanamo o gikumpirma kini sa among nakaistorya. Naghilak ang usa sa 3 ka pamilya samtang gisaysay kanamo kung giunsa nila pagsapupo, giunsa pagtagad o giunsa pagsuporta ang pamilya ni Christine. Nasakitan pag-ayo ang usa sa among nakaistorya. Nagsigi kini og pangurog ug naghilak samtang gisaysay kanamo ang mga pagpanghulga pinaagi sa tawag og text messages nga ilang nadawat sa amahan ni Christine ug hangtod karong mga panahon na padayon kining magtawag ug mag-text kanila. Gisaysay niya kanamo, nabati na ako, ma'am, buong sa kasakit. Kaya sa ako na pero ko na ngayong anak nabuhat. Sakit kayo, ma'am. Isip ako nanay ko na ako'y mga anak. sa pagpadako kay Christine, unsa to iyang batasan na wala nagadako siya. Sa gadako na siya, dili na ko siya maano, no? Kay naaman siya sa DSWD. Dili kay nako naingon nga nauban nga ano jud ko, nakasubaybay ko sa iyang ugali. Kay kung usay makita nako siya, tanaw nako lambing man siya na ano nako nga buutan, pero wala ko nag-isip nga luyo sa iyang pagkatao na siya kitago. Sa una nilang pagkadungog sa nahitabo sa mag-igsuong magwad, daw dili sila makatuo. Apan, ilang gibalik-balikan ang ilang kasinatian ug igo na lang silang nagpamak sa ilang mga ngabil. Dunay usa nga nakig-istorya kanamo. Apan, mihangyo kani nga dili ipakita ang iyang nawong kay basin maangin sila. Dunay mensahe ang usa sa mga suod nga pamilya ni Christine alang kang Mr. and Mrs. Cruz ug Lobelia Magwad. Ang akong mama, may istorya ma'am sa pamilya nga magwad. Sakit nga ano unta nga nawadaan ka og anak. Duha pag mo ka anak. Sakit kaayo. Ang ako lang unta nga kanang ug ang anang nagpatay nga mo madakpan gyud unta siya. Gabayaran nila ang ilahang sa laod nga nahimo. Kay dili baya na manok nga imo lang nahayangan gani ka sa manok nimo o iro nimo nga maipit lang diya sa karsada. Tao pa ba na gihunusan sa kinabuhi? Dili sila makatuo nga walay hamto nga kauban si Christine sa dihang iyang gihimo ang krimen. Gani, dunay mensahe ang among nakaistorya sa bata nga kanina himong kabahin sa ilang kinabuhi. Sa kay Christine, nahinayangan ko dahil sa imong pagkatao, sa imong hitsura. Wala nimo giisip ang imong kaugmaon. Nga unta, may ugma ka pa nga matama ka. Uban nimo ang imong mga igsuon nga maayo nga unta nga maabot nila ba. Unta nalipay ka nga naay nagsagop sa imo nga gituring kang anak nga tanan gihatag na sa imo. Panay mong gibalos. Wala ka nag-iisip na may kinabuhi ka. Kung nasayod ka man, kung kinsa, kay dili di kumutuo nga wala ka kaila sa mga tao nga nagsaka sa balay. Isulti kung kinsa man para matagaan og hustisya kato mga bata nga buutan
nga dako pang taghandom sa ilang kinabuhi. Nag-utlo lang sa Hangtod karong panahon na dili gihapon makatuo si Mr. Cruz Magwad nga walay kauban si Christine nga suod kaniya sa dihang nahitabo ang krimen. Nagpasalamat si Mr. Magwad nga dunay mitumaw nga individual nga mihatag og istorya sa kagikan ni Christine. Sa kadugay nga na gano'n na tapos na pangitabo, so among hinay-hinay nga na hibawan or na mga impormasyon nga naabot nga naapad ay mga kapamilya si so kami nanawagan po kami na pupunta tabangan po ninyo kami na hinahinay po nato nga mga kabot ang tinuod nga kung sa joy na likod aning pangitabo. So nag-apila ko sa mga pamilya nga na I know na naamo diha, willing po kamo mag-extend sa inyong tabang, natabangi po ninyo kami. Kay kami karon dili pa mi hingpit or sigurado sa among seguridad labi na sa kaso sa among duha ka anak. Okay? Yo pilit man namon karon nga gina process ang healing sa kasakit, kasubo nga among na feel or naramdaman, pero kinahanglan pa jud namo ang ubang suporta, especially sa mga pamilya ni Janice na naminaw karon kabalo ko nga nakagasubaybay pud mo sa pangitabo o sa mga events or especially sa kaso nga unta naga-feel me sa inyo nga tabangi po kami ninyo para po sa among peace of mind, not only sa amo ang kaugalingong pamilya but of course sa ibang tao po na kinahanglan po og protection nga murag nadamay na po sa kaninga sitwasyon. Please sa pamilya ni Jenny, school girl, tabangi mi ninyo nga hinay-hinay nato ni nga masulbad para sa dili lang sa muang pamilya, para sa atong tanan pati na pod sa inyo. Kung nagbangutan ang pamilya Magwad, nagbangutan og nahadlok usab ang mga pamilya nga nahimong instrumento og mitabang sa pamilya ni Christine. Tungod kay saysay nila, hangtod karon padayon silang gihulga sa amahan ni Christine. Kami nang hinaot nga isip nagpakabanang katawhan atong matabangan ang mga pamilya nga nagpuyo sa kahadlok og nagbangutan aron makabot nila ang hustisya ug magmalinaw na ang ilang pamuyo ug mawala na ang kahadlok nga miputos sa ilang mga pamilya. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Sa evacuation center na nagsaulog og Pasko ang ubang pamilya nga naapektuhan sa bagyong Odette didto sa Placer, Surigao del Norte. Posibleng didto gihapon nila tagbuon ang bagong tuig kay daghan kanila guba ang mga balay. Ani ang report ni Ronijon Otero. Pulo ka adlaw, human gikusukuso og bagyong Odette ang dakong bahin sa nasod. Nakahigayon og bisita sa isla sa Masipilid, Placer, Surigao del Norte ang atong news team. Maabot ang isla pinaagi sa 30 minutos nga biyahe sa bangka gikan sa pantalan sa lungsod sa Placer. Daghang kabtangan og mga balay ang naguba. Didto akong naabdan si Silvino Bulan, residente sa lugar, ug akong gipangutana kung unsay gihimo nila atol sa bagyo aron makalingkawas sa kalamidad. Naningkamutan na may gawas niya balhin may sikulaan amon lagbihan na mo mga gamit kay siguro na mo ang kinabuhi na mo. Si Silvino, 7 ka tuig na nga nagpuyo sa lugar. Kani siyang lumulupyo sa Davao City ug midayo sa lugar aron mamanday og mga sakayang panagat. Duna siya'y 8 ka mga anak, 3 ang uban pa nila, samtang uban duna na siya'y kaugalingong pamilya apan naagihapon nagpuyo sa isla. Matod niya, kini ang unang higayon nga nakasinati og kusog nga bagyo ang lugar sukad sa ilang pagpuyo dinhi. Walay nasalbar nga gamit ang pamilya ni Silvino, gani bisan mga gamit sa iyang pagpamanday gibanla sa kusog nga balod sa dagat ug ang uban nadaot na og di na mapuslan. Walay kuryente ang lugar hangtod karon ug matod niya naapektuhan sila sa bagyo. Maihap lang ang naabot nga ayuda kanila.
Duman ako na ay tabang ngayong abot, 5 ka kilong bugat o 2 ka tinapa. Maura to siya. Kami kay balo kung asa to nga hinabang. Ang Salisani Elementary School usas na himong evacuation center sa mga pamilyang namakwit gikan sa isla sama sa pamilya ni Silvino. Dinhi nasab sila nagsaulog og Pasko niadtong Pitsa 25. Utob na mong nahimo. Lock bread ang irong kape. Tira, may sistulahan gyapon kay kuba malagay totally damage man yung balay. Nakabalik na sa ilang balay ang uban. Apan, nagpabilin pa sa evacuation center ang 7 ka pamilya kon 20 ka individual. Lakip na ang pamilya ni Silvino nga nuguba ang balay. Tungod ini, nanawagan si Silvino og hinabang. Ang ako lang panawagan, nga kung isa manggali malumuri ang kasing-kasing, ang damit pagdawat kung sa ilang kaluoy nga tabang sa amo. Tao na pagpabarog balik sa mong balay, sa mong mga butang nga nangawala, kung namang galing, dawato na mo. Kapin 80 ka pamilya kun 2 ka gatos ka individual ang nagpuyo sa isla. Hangyo karon sa makatauhan diri sa Masipilid Island sa may barangay Sani-Sani diri sa may Placer, Surigao del Norte nga unta matabangan sila apil sa gobyerno aron sa ingon paagi mabati nila nga dunay pagpangga ang gobyerno ngadto sa katawhan. Kan diri sa Masipilid Island, Placer, Surigao del Norte, Ronnie Junotero, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Miyembro sa tribong Bagubo Tagabawa nga nagpuyo sa evacuation center sa makilala Cotabato, nabanggaan og sakyanan og resort sa Surigao del Sur, gilaumang dagsangon sa mga tao karong liwas selebrasyon sa bag-ong tuig. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naog daw sa sunog kaganihang kaadlawon ang usa ka balay sa Lanang, Davao City. Nadamay sab sa sunog ang silingang balay niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa duha ka panimalay sa Block 6 Lot 10, Ruby Street, Hillside Subdivision, Lanang, Davao City, alas 2:40 kaganihang kadlawon Disyembre 27. Sa video nga kuha ni Lori Uzart, unang gilamoy sa kalayo ang balay sa pamilya ni Alan Amante ug nadamay lang ang balay sa pamilya ni Noraima Midtimbang. Sumala sa Bureau of Fire Protection, napasagdang niluto sa gas stove ang hinungdan sa sunog. Madaling araw sir, alas 2:40 yung yung call time namin eh. Tapos fire control, alas 3 cheese, at saka fire out,
Naog daw sa sunog ang balay sa pamilyang Amante, samtang natapyasan ang balay sa pamilyang Mitimbang. Duha ka pamilya ang apektado sa sunog. Wala hinuoy na talang samaran sa insidente. Gibana-ba ng mukabat sa 1 milyon ka pesos ang danyo sa sunog. Padayon sab ang panawagan sa mga bumbero, labi na nga taliabot pa ang kasaulugan sa bagong tuig. Yes sir, nag-conduct mo ng solution ng ligtas na pamainan sir o mga rekoreda sir regarding aning atong para malikayan nato aning sunog na naitagupon sir. Temporaryong nakipuyo sa ilang mga kabanay sa indangan ning syudad ang mga apektadong pamilya. Samtang padayon pa ang ginahimong assessment sa City Social Welfare and Development Office aron mahatagan ug hinabang ang mga nasunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Human ang big-time oil price increase sa miaging simana, dunay due tayong rollback sa presyo sa petrolyo ang mga kumpanya sa lana ugma. Apan sumala sa mga motorista, wala kini epekto sa ilang kita. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Sugod alas 6 sa buntag ug mga adlaw Disyembre 28, mupatuman og 20 centavos nga pag-uso sa presyo sa gasolina, 65 centavos sa diesel ug 85 centavos sa presyo sa kerosene ang Philippine Shell Petroleum Corporation ug Sea Oil Philippines Incorporated. Alas 8 sa buntag sab, magpatuman sa samang rollback ang Clean Fuel ug Petrogas. Akong gipangutana si Ruel Bermudez, 15 ka tuig na nga namasada og tricycle sa lungsod sa Bansalan sa Davao del Sur, kung unsa ang epekto sa pag-uso sa presyo sa iyang pagpamasada. Para sa mga wala may epekto na sa mga ang pagpapay na ang pinakamayo gid mabalik ito sa dating nga presyo nga katong 30 ka pin. Kung paano na ang guning bus, kay mo taong karon sitwasyon. Mahal tanang palaliton, mahal tanang sa gasolina. Nya kami pila naman ingamo na mo pag may kaayo. Lakip sa mga sentimiento sa mga motorista nga sama ni Ruel ang pagpaspas nga pagsaka sa mga presyo sa palaliton karon dungan usab sa pagsaka sa presyo sa lana. Apan kung muus-us man, jutay lamang nga halos di na nila mabati. Sa kasamtangan, anaa sa 58 pesos 60 centavos ang prevailing price sa special nga gasolina, samtang 58 30 centavos ang regular. 47 pesos o 80 centavos usab ang kasamtangang presyo karon sa krudo sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nahimo ng tradisyon sa mga kasal nga manghatag og handumanan o souvenir ang kinasal sa ilang mga ninong og ninang og sa ilang mga bisita. Sagad diini mga hulagway sa kinasal apan sa bag-ong kasal nga sila John Rofi og Alona Chato ang ilang gugma sama sa tanom nga mamunga og angayang alimahan og hatagan og pagtagad. Mao nga sa ilang kasal diadtong Huwebes, mga sidling sa prutas ang ilang ipanghatag sa ilang mga ninong og ninang. Ani ang report. My dear friends, it is my pleasure to introduce to you the newlywed couple. Let us welcome them with a round of applause. So congratulations. Usa ka pinasahing giveaway ang gipanghatag sa bagong kasal nga sila John Rafi Caduaya Chato o Alona Manuel Chato alang sa ilang mga ninong ug ninang. Mga seedlings kung gagmayng punuan sa created nga lansunis, abokado, mangga ug uban pang prutas ang ilang gipanghatag. Si John Rafi Kunraprap, supervisor sa usa ka telecommunication company, samtang si Alona usa ka public school teacher. Ang amo ang gi-prepare nga giveaways, isipan gyud naman siya og taman nga we wanted nga kani nga giveaways meaningful siya. Fruit-bearing trees among gipili, it's because we wanted nga after how many years suruyo na po ang inyuhang lugar o tanawan na mo kung diun sa ninyo pag-care ang amo ang dihatag sa inyuha sama sa inyong paghigugma po balik sa amin. So hopefully po pagbalik na mo ay pagsuroy na mo sa inyuhang mga lugar kung asa ninyo siya gitanong, makita na mo nga nidako na gid siya o gibunga gid siya sama sa inyong paghigugma sa amo. Dugang niya Luna nga ilang bisitahon ang balay sa ilang ninong ug ninang ug tan-awon kung giunsa nila pag-ugmad ang ilang gipanghatag nga seedlings. Si Rafi ug Alona nagpakasal ato sa petsa sa ilang ikalimang tuig nga anibersaryo isip manag-uyab. Alang sa bagong kasal,
Best wishes ug sa mga ninong ug ninang nga nakadawat sa mga seedlings, good luck sa pag-atiman sa inyong mga prutas. Hinumdumi, pangitaon sa magtiayong tiyato ang inyong tanom human sa 5 ka tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Samaran ang usa ka miyembro sa tribong Bagubo Tagabawa nga nagpuyo sa evacuation center sa Makilala, North Cotabato, human nabanggaan og tricycle samtang nagbaktas. Ang dapit sa nahitabuan accident-prone area tungod kay kurbada. Ani ang report. Nabanggaan sa usa ka tricycle ang usa ka miyembro sa tribong Bagubo Tagabawa samtang nagbaktas pauli sa ilang evacuation center sa Flortam, Makilala, North Cotabato National Highway pasado 1:00 sa hapon, Disyembre 25. Gila ang biktima nga usa ka Basilio Manuel, usa ka bakwit nga taga Barangay Luwayon, Makilala. Gisaysay sa kauban sa biktima. Nagbaktas sila ni Manuel sa kurbadang bahin sa krasada sa nisgutang lugar. Apan sa iyang pagtabok, nabanggaan siya og usa ka tricycle nga gimaneho sa usa ka kris. Ay magkuan may kanang mo. Uli na lagi mag-evacuation. Taga-evacuation center mo, oo. Ya pagkuan. Wala may sakyanan ma'am na nagtabok na siya ma'am. Ako siya dili ma'am ko. Nabot mo din siya sa tricycle nga. Nakatabok na siya kibale. Unya. Tapos Kami di mami katabak saya kay tuwa pa kami dito ma'am. Nagkan na kay sakyanan na nagagi. Mato ni Geraldine Jimenez, ang pasahero sa tricycle nga taga Kisante. Nagpasundo lang siya kay Chris ug pauli na unta siya kauban ng iyang baby sa dihang nabanggaan sa iyang gisakyan ang biktima. sundo lang. O unya, unsay nahitabo? Minay lang ang dagan. Siya ang mismo ang ni kuan ibangga sa mo ang tricycle. Dili kami ang ibangga sa iya. Daling miresponde ang Makilala Rescue Team sa lugar. Naginhawa pa si Manuel pag-abot sa rescuers. Daling gidala sa ospital ang biktima. So kani siya nga highway is dang ginatawag na killer curve. Kung ma-remember ninyo kani nga highway, daghan na kaini dinhi og disgrasya, no? Disgrasyahanan gini siya nga highway. Ana-ana sa Makilala PNP ang driver sa tricycle. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gilaumang mudagsang ang katawhan sa mga beach resorts liwas sa selebrasyon sa bagong tuig, labi pa nga natunong kini sa weekend. Ang mga beach sa Lianga, Surigao del Sur nangandam para niini. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Dinhi sa usa ka beach resort sa lungsod sa Lianga, Surigao del Sur, gisaulog sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church ang ilang Thanksgiving party kagahapon Disyembre 26. Sumala nila, gawas nga hamugaway, presko sab ang lugar ug nindot para sa daghang grupo. Napili na mo nga rin nga mag-spend mi diri sa amo ang church nga Adventist kay dako siya even though na siya mga protocol or na siya mga ginadili amo unsang gisunod or sa karon sa among mga membro nasa mga kasagaran po na mo mga vaccinated na po so lingaw po diri sa dagat kay dako wide ang area. Sa lungsod sa Lianga, halos nalukop sa mga family beach resorts ang coastline area. Gani, gibansagan kining beach town sa lungsod. Dunay daghang cottages nga affordable, gawas pa sa nindot nga view. Pila ka bulan sab nga gipasarado sa lokal nga kagamhanan ang mga beach resort dinhi tungod sa hulga sa COVID-19. Busa nalipay sila nga nakabawi-bawi na karong mas luag na ang restriction sa lungsod. Mas daghan na sab karon ang mga bisita ug turista sa ilang lugar. Ay nalipay may kay pwede na may nisugot na kamo ang
mayor nga mga sudlan ang among mga beach kay tungod sa pila ka bulan nga istrikto kayo ang atong area kay tungod sa COVID. Karon na bawi-bawi na mo karon nga bulan na ang among mga business. Gipasigarbo sa lungsod ang beach town kay duna kini lifeguards nga nagabantay sa tanang mga ligo. Perminti man gyud mi ani. Mag-safety kuha mi sa amo ang mga gamit diri sa among mga gamit para pangbadlong sa mga tao. Safety gyud among mga tao para dili sila mga anod sa sug. Apan bisan pa man niini, doon na say mga pulis nga garonda sa lugar. May bahimang no sab sila sa tanang bisita. Kung ano na sila kuan, mag-beach sila sa Lianga. Careful gid sila sa mga kuan, mga sa ilang pagpaligo kay yung nasa bawa ng disgrasya. Kaya nga kung nakainom na, o biyaan ilang pabayaan ng mga bata na maligo, kinanglan bantayan yun. Karon kuan na to ang disgrasya. Ang mga beach resort sa lugar kasagarang anaa sa 5 ngadto sa 10 ang bayad sa pagsulod o ganaa sab sa 500 pesos ang kasagarang abang sa ilang mga cottages. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Nag-ala Santa Claus ang usa ka pamilya og naglibot sa Davao City og nanghatag og gasa sa mga Davaoenyo. Naanda na kini sa pamilyang Ibuyan matag tuig ug matag dispira sa Pasko nga manghatag kini og pinaskuhan. Ani ang report. Sayo pa lang sa buntag, nanggawas na sa balay ang mga residente sa Barangay Bangkerohan, Davao City. Kay ilang gihulat ang pamilya Ibuyan nga manghatag og regalo. Naanda na nila kini kay matag dispira sa Pasko, mag-ala Santa Claus ang pamilya ni Kapitan Edgar Ibuyan Sr. ug maglibot sa syudad. Walay nagmahay kay nakadawat gyud ang tanan. Bugas, dilata, alkohol ug face mask ang ilang nadawat. Katabang, dako na kayong tabang, lipay na kayo man. Kap Ibuyan, daghan kayo salamat sa imong pagtabang, permikti ka na mo dire. Paggawas sa Bangkerohan, gilibot na ang kadalanan sa Magallanes, Quezon Boulevard, Pianggorin, Ponciano, San Pedro, tanan nga nagian, nakadawat og ginagmayng pinaskuhan. Hasta ang naas sulod sa mga sakyanan og nakamotor, nakadawat usab. Gibuhat kini sa pamilyang Ibuyan kay mao kini ang ilang simpleng paagi sa pagpasalamat sa katawhan. Mali tradisyon ng Ibuyan family. So yung talaga kasiyahan natin na mag-share din ng kahit na kunting bagay lang, di ba? Para mapasaya ng tao at ma-feel nila na yung spirit of Christmas. Pamigyan na yung mga bata na kahit na papano, there is something to look forward to despite sa pandemic ngayon. At least ang binibigay natin ngayon is sabi nga kanina ng ama ko, we're improving on giving us something na which is like food packs also. And yung mga pagkain din na pambata. And even yung mga face mask and alcohol, we're also giving them as part of the mga giveaways natin sa mga tao. Panghinaot sa pamilyang Ibuyan nga mawagtang na sa hingpit ang pandemya aron mobalik sa normal ang kinabuhi sa katawhan. Og mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung doon na mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, masubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!